Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo, no, sa iyahang grasya o kaluoy sa matag usa nga naa diri. Kita nagatipok aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Magaduol kita kaniya karon diha sa pagampo. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Ikaw ang tuburan sa grasya ug kaluoy. Kanimo lamang kami nagasalig. Ang imong pulong mao ang kinabuhi. Ang imong pulong maoy among pagkaon. Diin kami mabaskog ug magiyahan sa among pagkinabuhi isip Kristohanon. Ginoo, naga tinguha kami nga makaila pagyud kanimo ug mahimaya ka sa among matag usa ka kinabuhi. Nanghangyo kami kanimo, Amahan, karong taknaa nga tagaan mi nimog kahibalo, kaalam nga masabtan na imong pulong ug magkinabuhi kini alang sa imong kahimayaan. Amahan, amo ning itugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung naa moy Biblia diha, palihog ko og pwede sa cellphone or sa unsa man, no, nga sa physical Bible, palihog kog abli sa Ephesians chapter 6 verse 5 to 9, no. Mao ni ato ang tagaag pagtagad nga bersikulo, passage karong taknaa. Ingon ang pulong sa Dios: "Kamong mga ulipon, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong tawhanong agalon. Uban ang pagtahod ug kahadlok sa tibuok ninyong kasing-kasing sama ngadto kang Kristo." Okay? "Ayaw ni anang pinaagi nga linigoy sama ni adtong mga magpahimuot sa mga tao lamang, kundili ingon nga mga ulipon ni Kristo nga kinasingkasing nagtuman sa kabubuton sa Dios. Pangalagad kamo uban sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo ug dili alang sa mga tao. Kay kamo nasayod nga ang tanang maayong gibuhat ni bisan kinsa mausab ang balos nga iyang madawat gikan sa Ginoo, ulipon man siya o gawasnon. O kamo mga agalon, buhata usab ngadto kanila ang sama niini. Hununga na ang paghulga kanila ingon nga nasayod kamo nga ang iya og inyo usab nga agalon anaa sa langit ug nga siya walay pinalabi sa mga tao." Mao kani ang pulong sa Ginoo karon og hinaot ko nga ang matag usa andam na gyud, no, maminaw niini. Nauna sa tanan, mo greet kog happy Labor Day for tomorrow. Okay, holiday. So katong nagkumbati sa gikan Lunes paingon Sabado, pahulay mo. Unsay plano ninyo? Labor Day, dagat, uban tingali magpabugnaw, manglaba. Ano, manglaba mo? Labor Day pero manglaba gyapon. Katong yung tanom nga nangalaya na, bubuhi na kay Labor Day. Mao ning Labor Day nga magtrabaho gyapon, no? Okay, salute to all Filipino workers, no, nga mga backbone ni atong ekonomiya, no, nga maoy na nga mabuhi ta. Pakpakan natong buhi nga Dios, no? So, unsa man ang imuhang gibuhat karon, naa kay contribution sa ato ang nasod og padayon ni ana. Now, matod pa sa Philippine Statistic Agency, no, maning update, the employment rate in February 2023 also remained at its previous month rate of 4.8%. In February 2022, unemployment rate was higher at 6.4%. In terms of level, the number of unemployed people was 2.47 million out of 51.27 million Filipinos who were in the labor force in February 2023. So kung ikaw nga naay trabaho karon, apart ka ng 51 million Filipinos. Pero kung ikaw medyo nagpahulay, no, nangita ka ga greener pasture, murag chill-chill sa karon. So pasalamat ka, pero hayop dili ka magpabilin nga way trabaho, no, murag relax ka. Kumbate kita ni. No? Kay nga naman, kay ingon man gud, naay mo koy mga nadunggan ba nga kung wala pa unta nakasala si Adan ug si Eva, di ta manarbaho. Dili tahago ang kinabuhi. Tungod mo gud nila oy. Wa mo kabalo nga ang trabaho usa na siya sa panalangin sa Ginoo? Dili na siya part sa tunglo. Kay batod pa sa Genesis chapter 2 verse 15, gikuha sa Ginoong Dios ang tao, si Adan, ug gibutang sa tanaman sa Eden aron unsa mag-atiman o magbantay niini. Sa ato pa diay, ang work, panginabuhi, is part sa design sa Ginoo aron ang tao, no, tagaan niyag value, no, nga mag-atiman og magbantay niini. No, si R.C. Sproul, iya kining tagaan og interpretation, no, sa ka-theologian, this command to work and keep is the key to understand the responsibility that is given to human beings, which goes with the privileged status of being made in God's image and being given dominion over the earth. Privileged status. So kung unsa man imong work karon, maski pag unsa na siya, gikan sa pinakagamay hantod sa pinakadako, CEO sa baka diha, privileged status na nga gihatag sa Ginoo kanimo nga isip iyahang piniyalan, no, niining kalibutana. Di ba? Nga na at least nakaingon ka nga naay meaning ang life, naay purpose. Imagine nimo to, I can't imagine my life atong tingali 2 years na pandemya. Gusto kag day off, okay, naay 2 months nga day off. Way trabaho, ang imo lang contribution, pagpuyog balay. Ah, unsa man imong gibuhat? Di ba? First day, chili, salamat. Second day, murag one week, murag, naunsa, na, di ba? Murag nawala kasi mong wiring, nangita ka og matikaw-tikaw. Ang uban, gipahimungtan ang tanom. Ang uban, unsa ba ka, kay gusto ka og trabaho. No, ako ato, di ba jud ko vlogger? Pero tungod kay ako gibuhat, nag-vlog po ko. Hey, good morning. Hago ba yan ako mong wife, nagsiya po lang tig-edit sa akong devotional every morning, na human ba namo ang Book of John? Okay, kung nakay YouTube channel na The Realist, tanawa diya. Oh, gamay na kaya ako ang subscriber, pero sige lang, okay ra. Oh, sunod mo, daghan na na. Pero ako lang point, no, nga, mangita jud kag work. Nga naman, di ba gid pwede nga way trabaho gid? Ha? Di, ako sa tinuod lang, no, akong first job experience, 19 years old ko. Nga gipabantay ko og balay nga wa pa nahuman. Ang specific instructions ako ha, bantay ining balay. Murag tingali guard, no? Pero di wala, basta bantay lang. Naay mga pandiha, no, mga kanang materials kay kamulo mang tukod. Kung naay gali mga tao diha nga murag nisobrahan nimo nga di maayo, panawag diretso sa akuha or pulis. Stayin ko dadto nya. Ako po yung gibuhat is kung naay mga sagbot nga tagas na tig kuan ko kaning ginatawag nga maglampas ko, manglimpyo. Nya pinaka worst pag ato kay stayin man niya, asang CR? Uy, wala eh, way CR. So ana na may ko'y kauban nga panday ko nga naay ko andi pala. Ikaw na'y bahala diha. So maghimo ka kong lingon nimong drainage nimo. Ikaw na'y bahala na si mo kong lingon ko ka. Sige lang. No. Nakalahutay ba akong pila ka bulan, no? Pero at least na ko'y job, no? Ako ang na-learn ato is at least, no, ang kani ding pagkita ba kani yung na aron ka maka-earn og money, no? Haguan gid siya. Wala gyud bitay kanang kwarta nga mura bitog na matud pa sa mga inahan ay ayaw niya kas klase kwarta kay wala gipunit sa dalan. Ngadto gali radto sa dalan ko makita pa kag piso. Mura ba nga ang kwarta gid ba nga imo bitog yung haguan aron maangko nimo. Og kana pong ginatawag, no, nga nakay kana binaw ginatawag nga kanang makatabang ka, no, sa imuhang pamilya o mahimo kang panalangin kay at least, no, naa kay makontribute sab. So work is really a blessing. So I hope kung sa man ang imong work karon, no, ayaw na hinuna nga kanang gipaantos ka. Panalangin na sa Ginoo. Basi pag unsa na kagamay. Inadlawan, minimum ka, whatever. It's a privileged status. So, receive na siya, dawata, pasalamati ang Ginoo kung unsa man ang naa kanimo karon. Now, ang ato ang teksto is makita man gyud na sa Ephesians 6:5 to 9, no? Ang ato ang title, Biblikanhong Panglantaw sa Panginabuhi isip Kristohanon, the biblical perspective of work, no, sa Christian. So dapat usabon nato ato ang panglantaw. Irisana unsa man ang panglantaw nimo sa trabaho nga taman lang sa pamugas, ayaw lang taman diha. Naay sakto nga panglantaw and I hope ato ning dawaton. No, isip kuan gyud, no, ato ang guide sa kinabuhi. Now, una, nay tulo lang ka punto nga ako ang tagag pagtagad karon. Una, gisugo sa pagtuman, paagi sa pagtuman og motibo sa pagtuman. Okay, sugdan nato sa point number 1. Gisugo sa pagtuman, ang verse 5 nagsugod, "Kamong mga ulipon, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong tawhanon nga agalon." Now, ato ang gidiskasan niya kaning chapter 6 sa Ephesians, unsa man ni siya? Muna ni siyang application part gikan sa chapter 4 paingon sa chapter 6, no? Nya ang chapter 4 nagsugod nga you should live your calling, no? Your life according to God's calling, meaning makinabuhi kita uyon sa tawag sa Dios. Gibalik-balik po diya sa Ephesians, no, nga isulob, no? Clothe yourself with Christ. So gi-explain nga muni karon ang gibuhat sa Ginoo si ma, muning mga panalangin imong nadawat sa Dios, redemption, forgiveness, you have been called, you have been bought with a price, now live it out. No, we are God's people. The reign of Christ is in our hearts. So unsa man ang usa ka ulipon nga magkinabuhi nga ulipon or sulugoon nga giharian ni Kristo. Na kung imong tanawon, slavery, no, mga ulipon, no, matod pa sa British Museum, no, mo ni siya ang dictionary siya, according to Roman law, enslaved people had no personal rights. Walay dole, walay rights. Kunili, they were regarded as property of their master. So kung ang cellphone o ang slave nga tao, way diferensya? No, property. So, they could be bought, ba, paliton, pwede pod sa ibaligya. Oy, murag wa na, di, murag di naman, danghag man ni gamay. Baligya na ako ka, pulihan ti ka, oy, kay murag update ko, mag-update ko slave. Murag update og cellphone 2.0. No? Pwede baligya niya, pwede pod sa and mistreated at will. No, murag yung cellphone giday. Bago, ang pingan, medyo daan-daan na, maglag na, pwede ra diha sa kilid. No, mistreated at will and were unable to own a property. Di makapalit, di ka, basta ang tanan nga naa niya at a mercy siyang agalon or enter into contract og dili manggali makaminyo. Kung makaminyo, maminyo siya sa iyahang isig kaulipon, ang anak, ang tag-iya ang agalon. Ang magbuot siyang anak, dili siya. Oh, ang agalon may magbuot, kana siya is the property of the master. So, luoy kayo, no? Pero when the gospel is preached, nawali siya gikan sa Jerusalem, hantod sa Judea, Samaria, until the end of the world, daghan ang na-convert. Bisan ang mga masters o mga slaves sa simbahan, sagol. Naay mga slave, naay mga master. Mga Kristohano niya kani nga passage gi-address ni siya specific gyud sa Christians, okay? Christian master o Christian nga slave. Okay. Now, ang kaning verse 5 to 8 specifically addressed to slave, but there are principles nga applicable gyapon siya for the masters. Okay? Ingon dari sa kanang Greek, no, matod pa usa man ning buot pasabot sa obey, no? Ang obey ay is to hear under as subordinate, na ay leader, na ay master. So paminawon, dili lang siya ingon nga tuma, kun dili to listen attentively. By implication, to heed, to conform to a command or authority. Ipahiuyon gayod ang imuhang kinabuhi sa iyang kagustuhan mo nang pasabot sa obey. Dili lang action kun dili bisan ang attitude sa pag-obey, importante na siya. Okay? Obey. Now, matod pa ni Pedro, no? Iya pong gi-address ang mga ulipon, mga sulugoon sa panimalay. Pag masinugtanon kamo sa inyong agalon uban sa tibuok nga pagkamatinahuron, dili lamang ngadto sa agalon nga maayo ug mapailubon, kun dili bisan ngadto sa usab kanila nga madaog-daogon, no? This is a command gikan sa Ginoo. Ni siya ang gisulti, gi-address nga kamong mga slaves, sulugoon, dili mo choosy dapat. Ayaw, wa mo gitagaan nga imong choosy kay nang-apply ka, gidawat ka. Sa tuang context karon, wala ka namili. Sa man nga galon, maayo ba kay ni? Tsada kay tinignaw. Okay ni. Ha? Kung dili ang imong obedience dili based sa personality sa agalon, dili based sa imong unsa ba diha, kun dili you are there to obey, to submit. Bisan pa siya maayo nimo o bisan pa siya lahig treatment nimo, you are commanded by God to obey. Remember, unsa man ay purpose of work? You are there as Christ representative. Dili pwede nimo bulagon. Minaw mo, minaw tang tanan. Ang imong pagkakristohanon sa imong pagka-empleyado. Dili na pwede. O kanang imong pag-work diha, no, ang nagbuot ana, yes, ikaw nang apply. Ikaw mo nagpasag resume. Pero if you believe in God's sovereignty and His providence, it was God who puts you there. And sama nga si Adan gibutang sa Eden aron mag-work og ngatiman, ikaw usab gibutang ni ana nga establishmento aron mahimong niyang piniyalan. So your work is your Eden. Your family is your Eden. Whatever you have is your Eden. And God expects you nga magkinabuhi sumala sa iyahang kagustuhan. So regardless kinsay mong amo diha, gi-command ka, gi-command ta to obey and to submit. Bisan pag maningka siya, lahi sa treatment nimo, show ang imuhang mga colleagues unsa dapat ang Kristohanon nga manarbaho. Og ang Kristohanon nga nagtrabaho makita gayud first and foremost sa iyahang submission sa iyahang agalon. Muna siya dapat. Now, secondly, paagi sa pagtuman, no? The kanang manner of obedience na ay tulo ka buok na rin, no? Gingan diha, mutuman ta sa atong agalon, uban sa pagtahod, respect, na ay kahadlok sa tibuok kasing-kasing, meaning sincere. Dili pinagi sa linigoy sama ni atong mga magpahimuot sa mga tao lamang. So sugdan na to ni uban sa pagtahod, fear and trembling sa in English. O ang fear diha, ang buot pasabot means human masters, no, respecting human masters by doing what is expected of us well. So kung gusto ka mapakitag respeto, dili lang "Good morning, ma'am, good morning, sir." The real respect that you should show to your master, earthly master, is to fulfill what is expected of you and fulfill it well. Muna siya dapat. Klarong sabot, muning trabaho, muning job description, ug muning gi-expect si mo sa imong agalon, nga muni siya dapat mo in, muni siya dapat mo hawa, gipirmahan nimo na, og tungod kay Kristohanon ka, musubmitar ka sa imong agalon og buhaton nimo unsay insakto. Mo bay na ang ato ang kuan baya core values usa kay ito? Katong gitawag nga katong excellence in what is right, no? Excel in what is right. And the right thing to do as an employee is to excel whatever God has put you because you believe that the Lord, your master, iya kang gibutang diha dapita. And then kaning with trembling, it is being afraid not to displease the master. No? Ang imong kasing-kasing, no, kaning pagkinabuhi sincero. Okay? Pagtrabaho. Okay. Matod pa sa 1 Timothy 6:1 siya. Ang tanan nga nailalom sa yugo sa pagkaulipon, so sa atong context, tanan nga empleyado, kinahanglan mag-isip sa ilang agalon nga takos sa pagtahod. Okay? Aron ang ngalan sa Dios og pagtulunan dili unsa mapasipalaan o mapalahan, mapasipalahan. Okay? Ang buot pasabot ana is dili ma blaspheme, ma discredit or, di ba, ang ngalan sa Ginoo dili ma-degrade kay remember, you are God's representative. Christian, you should be the light and salt of the earth. Ingon di ano nga do good works, no, so that men will see and glorify your Father in heaven. Sa imo pagpanarbaho, na-glorify ba ang Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa may motibo nimo sa imong pagpanarbaho di ay? No? Nga sa pagpanarbaho nimo, wala lang ang nakataya diha, dili lang ang bugas, dili lang ang panggatas, napay mas labaw pa na ang ngalan sa Ginoo nakataya diha sa imong pagpanarbaho. Kristohanon man ka. Anak man ka sa Dios. Kahayag man ka. So, ang muni siya ang weight ba? Muning kabug-aton dapat nga atong i-embrace. Nga bisan asa ka mo adto, bisan asa ta mo adto, you are bearing the name of Christ. Bisan pa sa imuhang pagpangalagad o pagpanginabuhi. Okay? Na ako'y kaila nga negosyante. Ingon siya sa kuha, "Pijo," nya nasa igsuon pod nga negosyante, dakong negosyante sa Cagayan, na akong ngalan. Ingon siya, "Pijo, ang akong igsuon ba?" Yang igsuon Kristohanon. So, "Pijo, ang ako bitaw igsuon, mas ganahan siya mo hire og kaning Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo, kulto na, no? Kulto na. Ngano man? Kay kani man mga Iglesia ni Cristo, kusog kay mo kumbate. Kusog kay mo narbaho. Dili halok siya na sa allergy sa mga Christian. Kay kaning mga Christian mo manarbaho, kusog kay mo absent. Ngano man, kung naay crusade, naay retreat, naay sa bakato mga prayer meeting, praise and worship, guban pa, daghan kay absinot kayo. May pa ni Iglesia ni Cristo kay way bikil. No? Buot pasabot, mas ganahan siya mo hire og kulto kaysa mga Kristohanon. Nakadungog ka, naulaw ka ba? Kung usama ko i-explain. Usa may akong ika, na inana, sensya na lang yun, ala lugar ko. Wala na ko di tingog. Di ba? Pero tinuod man na, di ba? Kung ikaw sa kakristohanon nga empleyado, ang imong commitment nasa imong pagpanarbaho. Yes, importante man ang prayer meeting. Importante man ang mga krusero, asa bang medical mission diha. Pero imong priority, ang imong work. Ayaw, kanang imong work is also your ministry. Walay diferensya na sa imong pagpanarbaho, kanang pagpangalagad sa simbahan. Kay maunsa man lang sige kag apil kag prayer meeting, praise and worship, uwan pa niya. Ang imuhang witness dato kay kani man kung pagkakristohanon, you are witnessing ba? Ang witnessing man gud, dili lang na siya ingon mag-share sa gospel. Yes, part na siya. But your life is also you are witnessing unsa may makita karon, unsa may imuhang ma ika-keep makuan sa Ginoo kun kanang atong pagkinabuhi. Sukwahi siya niya. So kay maampo na muna ni ron. So ang point rin, no, pag itaho, tahura siya imong agalon. Maski pag Kristohanon na dili, nya kani pa gyud oh. Gisumpayan pa gyud ni gi-address ni Pablo kang Timothy ug muning instruction ni Timothy sa duha ka ni ka grupo kay napoy sila na may mga agalon nga dili Kristohanon. Kani pod karon napoy mga agalon nga Kristohanon. Mo ni ang mga slave nga ilang agalon Kristohanon. Sila nga dunay agalon nga magtotoo Christian taga GCAF. Kamo, no? Kinahanglan dili magtamay kanila. Tungod kay sila igsuon man. No, imagine nimo, imong agalon at the same time igsuon pud nimo. No? Your brotherly love, no? Gitugot sa Ginoo, love your brothers. Be patient towards them. Napoy tingali mga slave ani nga time ni kuan sila kana bitaw ni sakay sa panahon or ni take advantage. Ah, makasabot lagi na si kuan lagi, maamok si sir kay siyempre no, ang bato sa tungod kay sila igsuon man hinuon kinahanglan mga lakad sila ingon nga ulipon kay sila nagpahimulos sa ilang maayong pangalagad. Kaning batod pa dari kaning agalon sa mga Kristohanon nga slave, ang ilang hunahuna dili lang sa ilang kaugalingon. Kani po sila nangalagad silang igsuon nga mga slave. So, gi-command ni Timothy ang mga slave nga all the more maghago mo sa inyong pagpanarbaho kay nasayod mo ang inyong agalon maayo. Okay? Kung, di ba, naibay uban na ano nga, ay, Kristohanon, ah, manghulaw kwarta. Ah, di, like, okay na lagi na. Di. Kung mubayad ka sa tao nga imong gihulman nga dili Kristohanon, with interest, bayaran nimo kung nahulam ka sa imong igsuon. Bayar sakto. Kay ana na siya. Kung nay negosyo, suportahe. No? All the more. Kay imong igsuon sa pagtuo. Ayaw nun i-take advantage. Ayaw kung ano magini, kasabot rin na siya. Pag sure, klaro ang pulong sa Ginoo. All the more, we serve our brothers and sisters. Okay? Muna siya. And then, ingon pa dari, kahadlok sa tibuok kasing-kasing meaning sincerity. Sincere, sincero nga pangalagad. Ang ingon dari, unsa man ang buot pasabot sa sincere? Ang buot pasabot ana no nga singleness, dissimulation, dili without dishonesty, walay disguise, walay pretense, tinud-anay nga pagalagad, dili lang gasuot og maskara, no? Generosity, pangalagad nga tinibuok gayud og way tihik-tihik nga pag-alagad. Sana all makaana no? Baka baka inana na ang mga true Christians. O kay bili kung ikaw nga agalon diri, negosyante, ug naa kay tinuod gayud nga Kristohanon nga empleyado, maka-testify jud ka nga kani mo'y dapat ang empleyado kay muni siya, pero muni siya ang dapat mahinadlokon sa Ginoo. Bisan gali no, nakoy nadunggan nga kanang mga Ems diya sa Marawi dili mo hire og Muslim. Gusto sila Christian kay di daw manghilabot. Tinuod ba? Tinuod nga Christian di manghilabot. Pero katong pike na ambot na. Kay para sila tuno namang gyud real Christian nga empleyado na po yung mga dili gyud Kristihano, no? So usa man ning sincere. A sincere slave is with a single purpose of serving his master well. He is not double-minded, dishonest toward his master. Amang gyud niya ako ang mother-in-law diri. Na usa ka kanang lalaki gikan sa bukid. Gusto mahimong working student. Yung nagpaila siya nga Kristohanon. Kani. So we're expecting leader ba ya? Leader sa church. Ah, muampo ba imo nga murag basinggan lagi? So muampo. Kusog mo sige aktibo sa simbahan. Pero kung naay Shopee, moabot tagag kwarta. Pangita, murag di man mabalik ang sukli. Or Lazada. Pangitaon no, asa man namin to kwarta ni? Murag kayagaw mi kay sige. Kinsa bagi sa una wala to siya, okay man kay panimalay karon kay namurag daghan man nangawala nga mga di man siya yun nga dinagko pero nagid ba. Unya kung nay morning to work, maabtan nga so kay muhagok. Dili ma kung naunsa naman eh. So I hope no nga ang sincere bitaw nga pagpangalagad is really kanang dinyos ba, no? So I hope nga all of us will really take heed of this because mo man ni ang command sa Ginoo sa atoa. No, matud pa ni Charles Spurgeon, "Sincerity makes the very least person to be more valued than most talented hypocrite." So, muning advice no sa mga employer, asa may piliyon nimo, character, competence? Asa may priority nimo, maayo mo perform or ang iyang character? So if you are a Christian, you consider character. Kay kanang competence, matun-an ra na siya. So ikaw Kristohanon, although dili kay ka-talented, murag medyo piki gamay sa imong abilidad. Be sincere serving your master. That's your advantage. Makakita man gyud sila nimo. Makakita man gyud sila unsay diferensya sa tinuod na Kristohanon nga hadlok mahadlokon sa Ginoo katong mga worldly. They will see it. Because loyalty is there. Masaligan ka. O kani, ikatulo, manner of obedience. Ayaw niya nang pinagi sa linigoy sama sa mga nagpahimuot sa tao lamang. No? Nganong likayan nato ang magpahimuot sa tao? Kaysa tinuod lang, kitang tanan, whether you admit it or not, naa gyud tay inaning nga tendency. Bisan ako, no? Naa gyuy part sa flesh ba nga to please men? To please kanang people. Bisan sa akong asawa, yung sa mga struggle is kining to perform, no, nga to please kanang mga tao. All of us, naa tay struggle. Bisan ako, pastor, di ba, na struggle ani, may nang usahay nga, mo ba akong iwali? Kasi masakitan siya ba? Kay na lang, kay murag okay-okay ra, madawat ra. But I embrace no nga, when I stand sa pulpit, I please God. And I am ginatawag no kanang napakigbugno gyapon ko sa flesh nga kinsa man gyud ang pahimutan. So ngano man likayan nato ang pagpahimuot sa tao? Una-una, aron mahimong epektibong saksi ni Kristo. Sa John 12, matupan si Kristo nag-perform og miracles. Christ preached the gospel. Yeah, daghan ang mga tao nga nakakita og nakasaksi gyud nga siya gyud anak sa Ginoo. Bisan pa niini, bisan pa sa gibuhat ni Kristo, daghan ang mga namunuan nga mituo kaniya, daghan ang mga Hudiyo nga mituo kaniya. Apan tungod sa mga Parisiyo, mga leaders sa church or sa mga leaders sa society, wala nila kini ipadayag kay tingali unyag palagputon sila sa sinagoga kay labaw pa nilang gihigugma ang pagdayeg gikan sa mga tao kaysa pagdayeg gikan sa Dios. Kung ang imong aim, mahilan man nimo nga, "Pastor, dili man ko inana oy. Ang ako mo gid pangginoo mo gini ko." Ah. Panahon nga sulayan ka. Unya makita no ang asa ka nag-stand. No? Makita gayod kinsa gyud imong pahimutan. Muuyon ka sa kagustuhan sa tao, sa imong sa unsa ba boss or kaysa kagustuhan sa Ginoo. Para dili, pastor, mabali akong kaldero. Yan na lang ko kay siyempre siya may kuan. Ayaw, no? Again, we are witnesses of Christ and we are witnessing even our lives. Ikaduha, Aron siguradong maangkon ang langitnong ganti. Mateo 6:2, no, na mga Parisiyo diri, kusog kay mo fasting, kusog kay mo ampo, kusog kaayo mga ningon siya, ingon ni Jesus, busa sa dihang, no, naghatag ikaw og limos. Ayaw pagtindog og trumpeta sa imong atubangan sama sa gihimo sa tigpagkaron ingnon diha sa mga sinagoga ug diha sa kadalanan aron sila daygon sa mga tao. Sa pagkatinuod, sultian ko kamo, sila nakadawat na sa ilang ganti. Nagtuo man tang ang Ginoo reward gyud. Pero kung imong pahimutan ang tao, kung naggrabig hago niyo, singot kay ka, grabe mo kumbati, pero to please your master, earthly master, gingnan ni ka, "Good job! I'm proud of you. Employee of the year. Yes, this is it." Wala, mao na to. Ha? Wala nimo gihatag ang glory sa mao na to siya imong reward. Unya adto ka sa langit, aman to nga akong kuan, wa na, imo nang nakuan. Human na. Muna dawat. So, bantayan na to, no, nga kaning ato ang ginatawag nga paghago dili ini sa ingon to please man. Napuyo ba, no, nga yes, nindot ya, lami ba, ano, nga naman nga i-appreciate po imong kahago, pero whether mo appreciate sila o dili, okay ra. Kay wala man nimo naghihimo para sa tao. Para man sa Ginoo. Kaya ba na? Kaya. Okay? Lakoy kaila nga ingon siya nga mura, kung dangon siya sa sayang pagpanarbaho kay daghan kay siya nabuhat nga insakto, wala naman gyud siya wala man gyud tingin sa daignan siyang amo, "Good job." Pero kung naay mapakyas, grabe man kasaba. Mga agalon, hangyo po ko ninyo. Ay, ala, i-balance-balance lang pod. Grabe pod eh. Kung na sakto galing ang pagtrabaho, i-appreciate pod. Wala man na ingon nga unsa man, kundi i kuan ba kana bitang mura bag kag amahan o inahan sa imuhang mga anak nga dili lang kasaba tanan kundi apili pod og appreciation. Okay? Pero ikaw, regardless i-appreciate ka or dili, kung imong pagpanarbaho, pagpahimot sa Ginoo, maka unya masigutan nato nga naay ganti. No, naay reward nga ihatag ang Ginoo sa imo. Ikatulong, aron mapamutod ang tinud-anay ang pagtuo kang Kristo. Matod pa ni Pablo, "Kay nang daniba ako karon sa mga tao o sa Dios? O nagtingwa ba ako sa pagpahimot sa tao? Kung nagpahimot pagyapon ako sa mga tao, kung ang ilang approval ang akong gipangita," matod pa ni Paul, "dili unta ako ulipon ni Kristo." Ang other phrase ana, dili unta ko Kristohanon. Dili ko born again. Dili ko sumusunod ni Kristo kung akong aim is to please men. Mao nang point niya. So, "Pastor, unsaon nako pagsiguro nga akong pagtuo tininuod ni?" Dili ni siya piki. Simple lang. Kinsa man gyud imong gipahimutan. Kung ang imong pahimutan permente mao ang tao ug dili si Kristo, then so siya pag-usab ang imong pagtuo kung kana ba tinud-anay. Kay ang tinuod niya Kristohanon, he desires to please Christ always. Okay. It is our duty as slaves of Christ, okay? It is our duty to be faithful, not with eye service as men pleasers. Okay? Katulo, mga motibo sa pagtuman. Paspason ako ni. Okay? Ang pagtuman sa kalibutanong amo, una-una, nagsalamin sa atong pagpailalom ka Kristo. Ikaduha, ang pagtuman sa kalibutanong amo, nakaangkla sa atong pagkaulipon kang Kristo. Ang pag-alagad sa mga tao, pag-alagad usab kang Kristo, ang pagpangalagad, hukman ni Jesus o gantihan sa husto. So, sahon tani. Ang pagtuman sa kalibutan ng amo nagsalamin sa imong pagpailalom kang Kristo. Manang ingon diya, "Kamo mga ulipon, Kinahanglan magmasinuktanon sa inyong tawhanong agalon uban sa pagtahod kahadlok sa tibok kasing-kasing sama ngadto kang Kristo. So kani diay nga atong pagtuman, pag-respect sa kalibutanong amo, regardless sa Kristohanon or dili, for the sake of Christ. Tungod kang Kristo, tungod og alang kang Kristo, tungod og alang sa kahimayaan ni Hesus. Ngano man, mao ni siya ang pagpakita nga nisubmitar ta kang Hesus kay tuman man ta, nisubmitar man ta sa iyahang pulong. Remember, we are slaves of Christ. Mga ulipon ta ni Jesus. Ug tungod kay kung ato i-konsiderar nga ulipon ug mao pagbuot ni Jesus kay ulipon man ta, dili ang ato ang kabubuton mo'y matuman. Mao ba nang perminti nato ginaampo sa kwan, Ginoo, labi na diha sa Lord's Prayer, "Your will be done. Your will be done, Lord." Nga ang will sa Ginoo, submit, obey your earthly master with fear and trembling, with sincerity. Yes, Lord. Basin pag dili makasinabot ani, basig tawa ni siya. For your glory, Lord, I will. Mao na'y diferensya sa mga dili Kristohanon o Kristohanon nga empleyado. Okay. Naa bay tao ana, Pastor, now si Joseph. Joseph the Dreamer. Kinsa man ni si Joseph the Dreamer? Di ba? Sabtan na nato, no, anak siya ni, I think, Jacob. Yeah, I believe Jacob. Daghan siya anak si Jacob, pero kani si Joseph usa sa iyang paborito nga anak. Og nasina iya mga igsoon, gibaligya di siya didto sa na mga traders, no, ang mga traders gibaligya siya sa Egypt. Og si Joseph, no, ang first niya nga amo mao si Potiphar og nindot siya, no. Mao ni siyang sample sa Christian nga employee. Nya dadto maayo kay ang performance ni progress siya hanto niabot ang panahon nga gipiyalan siya ni Potiphar sa iyang katigayunan og naa po ning samukan nga mo din ano, basta mo excel ka sa imong work ba, labi nag ma-promote na ka, daghan makakita sa imuha og daghan ang makagusto nimo. Okay, og gusto na ko na siya. Unya kani, oh, nakagusto kang Joseph, ang asawa pa gyud siyang amo. Unya apan kay Kristohanon man siya, mahadlokon man siya sa Ginoo. Apan siya may balibad og mingon sa asawa sa iyang agalon, "Tanawa, ingon nga ani ako, ang akong agalon, ang imong bana, wala na nabalaka sa mga gisalig niya kanako dinhi sa balay. Okay kay ako pagplastar, nindot kay akong performance, wali na siya ngay mabalaka," tungod kay kabalo siya nga ang iyang kabtangan naa sa maayong kamot, is in good hands. "Gibutang niya sa akong kamot ang tanan niya, ang tanan nga iyang kaugalingon, pati tingali finances." Si Joseph, no, kabalo siya. He performed well. Then, pero kinsa man gani ang tinuod nga amo ni Joseph ani? Kinsa man, asa man gid siya? Yes, Joseph is slave ni Potiphar, but Joseph is also a slave of God. Siya dili labaw kanako nining balaya og walay bisan unsa nga mga butang nga iyang gihikaw kanako gawas kanimo. Kay ikaw mao ang iyang asawa. Busa unsaon nako paghimo nining dakong pagkadawtan og sala batok sa Dios? Nganong gi-perform ni Joseph well ang iyang task? Nganong ni-excel siya sa iyahang buluhaton? Because he lived a coram deo kind of life under the authority of God, under the presence of God. Ang iyang amo, pinakalabaw mao ang Ginoo. Busa, naglikay si Jose sa pagbuhat og sala. Kabalo siya nga kung iyaning balibaran, naa gyoy consequences og mabali ang iyang kaldero. Og tinuod gyud. Natangtang siya sa iyahang trabaho kay gituman niya ang kabubuton sa Ginoo. Pero ang pangutana, gibiyaan ba siya sa Ginoo? Wala man. Gipasagdan ba siya sa Ginoo? Tungod kay nitindog siya unsay sakto. Yes, napriso siya, pero bisan pa niya na nasa nahimo gyud po siyang leader dadto. Gisaligan siya sa warden. O God has given him more responsibility bisan nahimo siyang prime minister sa Egypt. So do your job well, not because unsa man, but because you are a slave of Christ. You submit to the authority of Christ. "Pastor, kung ako bitaw ning buhaton, Pastor, mura yung mabalig." Ay, kahadlok, pagbuhat, ug unsay sakto. Barugi na. Kay naa kay mas labaw nga amo, mao ang Ginoo. Nganong inani si Joseph? Nganong inani iyang behavior ba? Panultihon 9:10, ingon diri, "Ang pagkahadlok sa Ginoo mo'y sinugdan sa kaalam, ug ang pag-ila kaniya nga balaan mao ang pagsabot." Remember, si Joseph, ang iyang kauban perminti si Jacob. Ug I believe daghang time si Jacob sa pagmatuto, sa pagdisciple kang Joseph, pag-ila kinsa ang Ginoo. Ug bisan pa nga si Joseph layo na sa iyang ginikanan, siya na lang usa ni prosper siya. So mao may ning gusto, no. Kitang ginikanan, mao nitong gusto sa tong anak nga mahimong sakto nga empleyado. Ato sa lang tudluan pag, "Oh, ikaw sa diha negosyo, ikaw mga ha. Oh, sige, tudluan ka unsaon pag mekaniko siya." Atong i-expose sila sa job. Good job na. Daghay ko'y kaila, no, nga ilang anak, sila tagiya sa kumpanya, pero ang anak ipa limpyog CR para mabati nilang feeling unsay ning ubos nga work. Training, yes, that's good. Padayon ni anak, pero ayaw lang taman diha. Imatuto sila sa pulong sa Dios. I-mold sila sa kaalam sa Ginoo diha sa iyang pulong mo ba Dad ang Kids Central. Ikaw ang amahan, ikaw mismo mangunay sa pagtudlo sa imong anak sa panimalay kay dili na perminti uban nimo. Mabot ng panahon nga di na naganam uban nimo. Lahi na na yung gusto, kay gusto na sila mahimong independent, but at least they have been kanang na matuto sila sa pulong sa Ginoo. Kanus-a man ka magsugod? Kanus-a man ka magsugod ani? Karon. So busa ikaw, no, kani atong pagsimba kada Domingo, you are witnessing to your children nga inana gyud dapat ang Kristohanon. So kung mato na sa kuan, lahing lugar, mangitag og simbahan, mangitag ka wider group because mao man ang ilahang naandan. So di ta magtinapulan sa pagpakita unsay Dios nun nga pagkinabuhi. Yes, kahago gyapon ni, haguan gini siya. Walay Kristohanon nga nagkinabuhi nga murag ayahay. Ikatulong, ang pagtuman ay kaduha pa day. Ang kapagtuman sa kalibutanong amo nakaangkla sa atong pagkaulipon kang Kristo. The same lang kay ingon diha, ayaw niya nang pinaagi sa linigoy, sama niya ato mga magpahimuot sa mga tao lamang, kundi ingon nga mga ulipon ni Kristo nga kanasing-kasing nagtuman sa kabuton sa Dios. Unsay timailhan sa mga ulipon ni Hesus? Kinasing-kasing nga nagtuman sa kabuton sa Dios. Mao na'y pagbuot sa Ginoo sa imoha, mao na ang atohang tumanon. Mao na grasya ni, dili ba ni nato kaya kung kita ra. We need grace. No, ingon po dari sa Colossians 3:22, "Mga ulipon sa tanang mga butang, pag masinugtanon kamo sa inyong tawhanong mga agalon, dili sa pag-alagad aron makita ingon nga tigpahimuot sa mga tao, kundi uban sa matinud-anon nga kasing-kasing mahadlokon sa Ginoo." Ang pangalagad sa mga tao, pag-alagad usab kang Kristo. Ingon dara sa verse 7, "Pangalagad kamo sa uban, serve them." Sa maayong kabubuton ingon nga alang sa Ginoo. So kani atong pag-serve. Pag say good morning, pag-atiman nimo sa customer, sa imong pag-smile kanila, wala lang ka ingon nagalagad nila. Ang imo yung paggialagaran mo gyud ang Ginoo. So muna gyud imo ang primary ministry, ang imong work. And if you do that for God and you are serving God. Naay uban, mo-quit na ko sa akong pagpanarbaho, moadto na ko sa simbahan kay aron ko mangalagad sa Ginoo. Kato di nagtrabaho di ka, wa di ka nagalagad sa Ginoo. Ayara di ka makalagad sa Ginoo kung may involved kag praise and worship or missions. Dili. Your work itself is your service to God. Bisan po ikaw pod, amo ang imong negosyo is your service to God. Service performed with conscience and from a regard for God, though it may be to unrighteous masters, will be accounted by Christ as service done to Himself. Bahalag di kaya appreciate, bahalag wala, basta kung imo nang gibuhat, nga kinasing-kasing, nga Diyosnon, sincero, kana, ingon ni Kristo, ako nang credit that you are serving to me. Kaya na mga questions dari, pwede mo maka, how do you feel about your line of work? Kumusta man ka? Tingali ugma no Labor Day, magkuhan di ka? Muni-muni ka ba? Ato kag bukid, ato kag, kumusta ka ako sa akong work ba? How do you feel about your line of work? Are you counting the days until your retirement? Ako ba, nag-ihap-ihap na? Sa kung makaretire, SS, Pag-IBIG. Ha? Excited na kay ka mo retire, nga imong edad, 40 pa. Kay murag di na, gusto na ka magsarili lugar. Do you hate getting up every morning? Trabaho na pod. Nakita na po na ako siya. Di po ganahan siyang naong. Siya, ganahan po si mong naong. By doing the same task you did the day before? Or kani mo nindot? Do you look forward of serving your boss and accomplishing your work quickly and efficiently? Mo ba na ang dapat? Mo ba ni ang imong gusto? Mo ba ni ang nasi mo nga excited ka because kani man kung, di ba, mata nimo sa buntag, ligo ka, suot ka sa imong uniform, trabaho ka. But remember, wala na wala imong pagkakristohanon sa imong pagpanarbaho. Clothe yourself with Christ. Matod pa. That's your identity. So you are a Christian employee. Christian ka first, and then employee. Christian businessman. Christian ka first, then business. Ayaw bulaga. Ayaw na bulaga. Kay kung imo nang bulagon, na accountable ka sa Ginoo. So, kitang tanan kinahanglan mangitag pagi sa pagtuman sa tawag sa Dios. Aron maalagaran ang Dios pinagi sa paghago. Okay? Magtrabaho ta in response to the grace of God given to us. Maghago ta aron matagbo ang panginahanglan sa pamilya, naay panggatas, naay pamugas, naay pangbalon sa mga bata. Ug di lang tama ni ana, maghago pud ta aron makahatag sa simbahan. Part sa imong motive nganong para kanino ka bumabangon. Ang imong picture ana dili lang ang imong anak ug imong asawa. Ang picture para apil ang imong responsibilidad sa balay. Part pod ana sa imong pagpaningkamot is aron mahimong galamiton sa pagtukod sa iyang gihingarian diri sa kalibutan, munang makahatag ka, munang mo give ka kay part na siya sa imuhang responsibility as Christian because you know nga the best investment nining kalibutan is to invest in the kingdom of God. Muna siya dapat. So part sa hago aron makahatag. Okay? So muna nga pag mo church ta, part gyud sa budget is kani yung tithes and offering sa Ginoo. Kana diha ato ang kumusta naman ka katong mga pledges? That's why we work hard. So ayaw lang taman sa pamilya, work, because for the glory of God. Ang pangalagad, hukman ni Jesus o gantian sa husto mo kanang ikaapat. Kay kamo na sayod, mao na ni, mga igsoon, nindot nga motivation. Kay kamo na sayod ang tanang maayo nga gibuhat ni bisan kinsa. Mausab ang balos ngayang madawat gikan sa Ginoo. Ulipon man siya or gawas nun, empleyado man siya or employer, na kay ganti nga mo paabuton sa Ginoo. Kung kana imong gibuhat alang sa imong Master in heaven. Ato bakpakan ang buhi nga Dios. Mao na nindot nga motivation na ay ganti. Reward. No? Ang imong reward bang gipaabot katong Employer of the Year? Ayaw na. Kani mo nindot nga reward paabuton nimo. O kani, lastly, usa ra gyud ka verse ang para sa mga agalon, pero sige lang. Baka balos ra gyapon dito yo. Na gyapoy part no sila ha nga gikan sa Ginoo. Kamo mga agalon, buhata usab ngadto kanila sama nini. Usa may gi-expect nimo sa imong employee? Sincere, God-fearing, loyal, whatever, di ba? Masaligan, ha? Kanang obedient. Mao na gi-expect nimo. Oh, ingon po sa pulong sa Ginoo, kana buhata usab nila. Gusto ka nga di sila dishonest, ikaw po dili po ka dishonest nila. Gusto ka nga sila mo sabitar nimo, ikaw po mo sabitar sa Ginoo, buhata ihatag unsay insakto nila. Mao na ang point diha. Do the same to them. What you expect no sa ilaha, give to them also. Kay mao po nang expectation sa Ginoo kanimo para sa imuhang mga empleyado. Hununga ang paghulga kanila. Ano? Sayon na kayo mahulga. Sayon na kayo ang magsulti og di maayo kay, yes, siyempre amo lugar ka. Pero timani po na po kay amo sa Ginoo. Kung ikaw sa kakristohanon nga agalon, di ba relationship man eh. Siyempre, di ba na magali process sa simbahan kung naay mga wayward nga mga church member, no? Una-una, warningan, di ba? May process hantod nga kung di gyud magpatuo, pahawa. Mausab ang buhaton. Warningan, sultian, sultian sa tinuod, badlungon, pinagi sa pulong sa Ginoo. Kung di gyud magpatuo, walay kausaban, ayha pa, pero ayaw dito tangtanga. Dili na na. Ayaw hulgaa. Kay imo po nang labi na no nga igsuon po na nimo sa pagtuo. Ingon nga nasad kamo nga ang ila og inyong usab agalon anaa sa langit og nga sila walay pinalabi sa mga tao. So, I will close with this. Si Elizabeth, sa man siya, kay Clino, usa ka slave. Og nasay talent nga manahi. O gusto siya nga malingkawas siya sa iyang pagka-slave, pero ingon niyang amo, nakay $1,500 diha, makalingkawas ka uban ang imong anak. Wala siya $1,500, but nakabalo ang iyang mga igsu o iyang mga kaila nga siya muni siya ang presyo, so ang iyang mga kaila nagamot-amot aron siya malingkawas, og tinuod man she was set free. But nagpadayon gyapon siya sa iyahang talent nga mananahi, manghimog dress. She was free, but she still work. And ang iya siya no nag-work kang Mrs. Lincoln. So siya mananahi ni Mrs. Lincoln. Na mananahi gyapon siya, but she's already free. Dili nato kaya nga malingkawas ta sa atong slavery of sin. Now, remember this. Ano ako ni close dapat inani? All of us were slaves before we knew Christ. Kitang tanan nag-alagad sa sala, nag-alagad sa dautan o ganahan ta diha. Ug wala tay kakapas sa paglingkawas sa atong kaugalingon. Kinsay ni bayad? Matod pa sa Biblia, we are bought with a price, the blood of Christ. He purchased us tungod. Sa grasya nangaluwas kamo pinaagi sa pagtuo, dili gikan kaninyo. So naluwas ka dili tungod kay naghago ka. Naluwas ka tungod kay nagrasyahan ka ug ang nagbayad ana si Jesus. Dili ni tungod sa imong binuhatan, kay walay binuhatan nimo. Basi pag maghago ka, dili gyapon ka makalingkawas sa imong pagkaulipon sa sala, sa silot sa sala, ug naay nibayad niya na si Jesus. Ngano man? Nganong grasya? Aron wala kay mapasigarbo nga gikan sa imo ang paghago muning nahitabo nimo, naluwas ka. Kun dili, kinsa mang work that saves you. It is the work of Christ. So instead of trusting your work in order for you to be saved, trust the work of Christ on the cross. We are saved, according to the sa theologian, by works, but not our works, but the works of Christ. Amen. Ito mapaka ng buhi nga Dios ana. So ayaw na nga muni naghago ko kay para matagaan kog approval sa Ginoo. You are already accepted when you believe in Christ. Rest, matod pa, yourself in Christ alone. Og yes, gipalingkawas ta kay kita iya mga binuhat, gihimo diha kang Kristo alang sa mga maayong buhat. Yes, we are set free from the master of sin and darkness. Kinsa naman nimong amo ron? Christ. Christ now is your master. You become a slave. In order for you to be free, you have to be slave of Christ. O si Christ nindot. Kung naa kay ganahan nga amo, si Christ pinaka nindot nga amo. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron ikaw maluwas. So, Christ, kung gilatid na niya, muni siya dapat na magkinabuhi, muni siya dapat na magkinabuhi sa kakristohanon nga slave. Kay kita giluwas alang sa maayong buhat, giandam ng daan aron nga nini magkinabuhi kita. Katong nakadawat sa grasya sa kaluwasan diha kang Kristo, nagmalipayon sa pagtrabaho. Sila nagkonsiderar na ang ilang paghago usa ka pribilehiyo ug buhat sa pagsimba sa Ginoo. I hope we embrace this perspective of being a slave of Christ and a worker of His kingdom. Mag-ampo ta. Lord, we thank you so much for your word today. Thank you, Lord, for giving us this privilege of knowing you and loving you. And I pray, O God, nga kaning truth will really embrace, Lord, sa imong katawhan, knowing that you are our Lord and Master. Give your life as a ransom for many. Manindog kitang tanan, and let's sing this response song, now remembering what Christ has done for us on the cross.